Hi guys, good morning. Ngayon guys, ato'y panghalay ni ang atong nilabhan kagabi Kaya nag-init man. Balag di mag-init tayo guys. So ato lang ni ipang hanger kaya ron makasulod na to ito sa sulod kong hapon. May naglabas sa bisado.
Ito na ipangbalhin dito sa pikas guys. Sa init dito. Ang saan dito sa init. Nakauli si Ilboy daw yung bata. Kinluan yung tangkal. Oh. Yung asawa wala natulog. Mana to halay guys. Nagtubong man si Alan pagsayo, so nagpalit siya ng isda. So ayan guys. Pamahaw ta guys. Ginagawa. Mimi. Ano na plato Mimi tabi? Hindi ako bukot. Konsum parang gusto mo pa nang Ito ba? 1.5 mo nang motor, 1.5 o sige, 150. Bakan po na ba? Yan ang sabaw. Wala di ba ito yan? Ito sabaw? Ito yung mall. Pagkaway lisensya. Siya. Ako na SP na kayo. Hindi ako ya. SP pa ba na? Hindi ka din bukot. Hindi mo na SP. So, okay. May putol na eh. Sige na na. Naputol ang ulo. May kuya. Kaya. Nabuang ulan nga at init mo yung imet. Mugani na. Patay, nasa na sa Balang. Sige na. Sige. Gusto mo hindi ay. Sabaw? Gusto mo sabaw? Nagilom ang manok. Laks na manok kay Relax yung manok. Itong bati ka uma. Ay,
pamista ko mo, Okay Nay. guys. Dapat Ako, Nay. Ay, sino ko mo pamista ko? Dili ugma. Ugma, ayaw na hindi. Dili po ba ko sa plato? Dili pag mga pista. Ugma pa sa Martes, Ugma na. Merkules. Nay, ang maliwit na yan siya. Ugma gani Pamista dili ko. dapat mag dili man dili. Tay, patay, ang maliwit ay kagawa siya ihuwas na to. Tay lang, pero Wala ayaw. ko nila kauli ko na po. Sumpan na. Konti nila kaya. Ay, gano'n pa ulit. Pugi ba? Maliwit eh. Kasi kung ako ng barba. Nagarak ko nyo, balik. Kaya mo lang, wala lang ba? Ugahan ka na. Paako sa mabe. Gahapon, kagado kayo, budak tiba. Dula pa yung dinis bol. Nakalakaw na sila. Napangawaya pag nakapon. Dito pa na mama. Hindi lagi, ito nga, natay. May magunang maglakaw nga walay kuan. School ba? Hilas kayo. Ano? Ipasin ka. Dali na mga away tigil. Nakuha naman tig. Buti ka ni Manoy na bay. Ay ako ra ba ni tatay na ano? Ubo na lang ko. Hindi mo rin, ano, hindi mo muli ako. Kung bakit sa rin yan, yung buto na. Mukhang muna di ako mga pandam yun. Kanalian na. Likod. Ano nga? Nabot man ang kaya kaya dito rin kaya paman. Hindi na siya magkuhan. Mas makatagol ka. Lasa. Hindi na siya makapil niya. Naya papalit gunitan na na. Hindi na siya maglapas. Ako na wala si inyo. Tama ko na yung kanding. Ako na kabila na. Kurap kaya akong kanan na o. Hindi ko nung gusto na ayaw. Kung doon kanding. Mas na siya na wala ko wala yung tama. Hindi ba? Ang durian na. Usap na. Wala. Kasabaan. Wala ako kami. Wala ka din ito. Siya na naratong kanan niya pa ko. Hala niya din yung kuhan. Ito kay tigbuan dito. Tutungi ba di ako? Tutungi dito diba? Aron. Kasi kanyan, ito si Simabol na niya isda. Nagbilang niya ang sabol kan sa bis. Nabong ko. Nabong magugos akong kuha. Manong kilo deh, siya po. Wala man yun yung pala ko na mo. Tabo mama muntay. Bukat yung mata ah. Bulan yung mga ilago na kong katlak. Batas nila. Kasi mo siguro ang petik balang na ah. Paninit man. Balik ikasal sa tatay. Balang. Sal. Sa tatay mo na, petik balang. Di kasal sa. Ito di ba? Mama na wala ini. Pero na ko na uy. Ano na pa? Hello, sige ba napat siya? Pajuti na ugma. Aw, rutin may rutin ko ba? Ayun. Wala si kuhan mo. Kuhan ba sugal kasi mawala siya sa barol. Diwan ko na siya hilig sa manok. Sugay. Hilig niya danas kalha ba? Siya ko na kon kontra lang ako. Diyan din talaga sa masuktan. Ay, Nicholas. Ang sabi mo doon mo Ano mo kon din dati? Wala na. Dili, ihatod lang ni mo siya. Wala, ihatod din. Dadon. Dadon lang ni mo motor. Nakas marbit. Ano ka di? Dan, ihatod ka siya. Ay, di ako dito mo. Amali ka ba? Ano sa mata? Hi guys!
guys, good morning. So ngayon guys, sa mga tumi ni Alan ng Cagayan. Kami sa kuan. Balay sa iyang. Ayan. Ay, kuan. Isang siya yung lola. Yan namin ihat ko dito guys. Paano mo si Janjan guys? Kaya siya ramo ipadala sa motor pagbalik. Wala ka na nang bibili ng motor. Tubili na daan. Tagayan, tubili na daan. Hindi na sa kanito dyan. Dato na sa kwan. Sa pulis dia. Lapit ka na. Mas may sa terminal guys. Ini. Ha? Saka namin guys. Wala tayo pasayro na. Baklay nami. Tayo na dito sa Consolation. Sige do. Ali-ali mo? Oo. Ali-ali dahil sila guys. So dito lang sakay sa Goy. Dito lang na. Makadaog ba kami? Sakay guys. Okay, natubak. Fibra. Tara. Sakay taksikat guys. Wait. Sige go guys. Ayun may sa Consolation Village. Maluwa ka na papag. Pero siya mabaklay kung layo man. Sakay namin sikat. Sikat ra ang sakyan pa yung dito guys kung magsulod dito pa yung baklay mi guys kaya ang sikat dito ra taman sa gate. So baklay tara ni guys. Subdivision yan eh. Kapag si Alan kaya pila nakatuig na ni. Ala. Maunsa day ka. Kasi ka na oh. Manilang balay dinis Cagayan guys. Iyo kalimutan ni kay. Gulang na gid. Kagay naman. Ha? Kan? Trabaho on. Sa una to nag-aantod ka mo diha no. Ah, wala ko kani. Karon ko kani sa pagbuhat nako. Kato Ilboy. kabayluan ko rin sa iyo. Okay, sorry. Ay, agad ko din sa iyo.
morning, guys. Buntag ang ulan, guys. Nilabhan ni lang. Saan siya gilabhan gapon, guys. Kadami. Ako nakapanglaba gahapon kaya naka-adtulis ka yan may plano. Ang silang lang ang laba. Lang kaya ang gilabhan, guys, niya kaya wala man nabulad kay ulan. Ang iyang gibulad. Kuan ang iyang gibulad kanang sani. Gipatulo ra na niya nauwanan kusog kay ulan nagbuntag. So wala sila ka eskwela, guys. Wala nakatrabaho kay aha. Sabi kay katugnaw Ginoo ko. Iulan ang entrada sa December. Wala gini. Kay ulan mang entrada. Pospon ang kuan karon, guys. Kalingawan sa Kabulakan, pospon kay kusog ulan. Nagulana. Namo bata dani nga gamay namahaw na ang iyang isudan kay. Sa mo sudan na Mara. Gatas yang isudan, guys. Gatas. Nag-abay mo nagkasunrox.